Kaning Dapat naka-shades 45. daw. Si una pre. Una pa. Pakuan. Female. Kasi pagsama mo. Ano? Oh, dari Marlon na eh. Sunod pre. Sama gawa niyo. Hindi na to pre. Parang kasutong yun pre. I-align sa ano. Line pa ni siya guys. Line. Ayusin yung ang kamay mo. Ay, nasubruhan naman. Parang gamay. Hintay sa video. Iba ko sikod ko. Doon tayo. Saka sa ko. Sige lang, ito muna ako kay mahirap to. Ikaw, Dirisa. Ikaw sa Sunod diri. pre. I-video. Ay, pwede ikaw ano? Ihigda lang. Ay, okay na siya. Kanina na naman yung pre. Si sunod pre. Ay, biraw ni si Day. Slowly. Lukul. Ano po, tanggal ba? Oh, kana tama. Paana na diya pagtanggal. Kalma. Standard. Saan na huni mo? Saan na to pre? Kanang slide. Tapos, barrel. Slow mo. Isa pa. Hindi, tama. Video ya ganda. Ilang mo? Si sunod pre. Isunod na ang slide. Kana pre. Kalak. Ikaw ani kanina siya. I-align sa ano. I-align sa bangag. Ano yan? I-align sa bangag. Galing ka dito mo pa. Nan. Sorry, good. I-align. Tingnan mo sa butas. Oops, sobra na. Ulap pa din. Okay na. Video udah. Kaya ito binigyan ng promo mo sa nito. Ayun kinam. Asara na siya ta. Okay. Ito na nga na eh. Ay, dre. Sunod pre. Kuan katong unsa. Safety first. Natanggal mo yung Sana kwan? wala na. Ano, spray. Natanggal mo yung kwan? Dili pa kana. Wala yung kwan. Ito kasama. Then spring. Spring rin pa. Naluwag sa spring rin. Dito ka na, madiho. Dito ka na. Siya pa, ikaw yan. Ako na pud be. Hindi. Ubutin mo. Ubutin mo. Ubutin mo. Ubutin mo. Dahil mapasa eh. Oh, nya check na. Ako pre. Ipit ka ha. Ah, nya kuan trigger. Yes po sir. The last number sir. Rebellious, ako yung nag-perform. Pagpula kita sa Balik. Lula ang isa. time lapse dyan. Balik sa lang. Patol, katay. Katay. Kawan aku. Dapat swimming kasi. Naman kaya. Sir. Si Dulay. Dapat dali mo na tanggalin dali. Kana ito dili gani. Benares. Wala sa ano sa. Wala sa ano. Imoranes. Try na ka. Yes, sir. Ganyan din. Duha, sir. Ele. Yes, sir. Pwede ka nagitaan sa 45 lagi. Tapos na sir. Sige. Matry mo ito 450 ha. Yes, sir. Ay, pag-change sa buhay na ng balik. Utang usap. Sir, mana ko sir? Tingnan na ako. Git sunod na. Sige ka lang katawa ba? Kaya pwede ka
Ah, sanay na